Sa miyagi na itong paghisgot sa katapusang bahin, iingon ko nga ang Basic Ecclesial Communities or BEC mao ang katumanan sa pangandoy sa simbahan, tibuok simbahan sa Pilipinas na makabot ang kahiusahan, ang pag-apil sa tanang mga tao o ang pagpadayon sa misyon sa pagsangyaw sa mayong balita. Kining maong Basic Ecclesial Community struktura ni nga himuon diha unta sa mga parokya. Dinisugbo daghan na kita BEC pero ako masayod yon kung unsa na kahimtang sa ato mga basic ecclesial communities. Pero kining mga communities pundok ni siya sa mga pamilya. So ang banay maoy maingon tang punga mga parte o elemento sa usa ka basic ecclesial community, sa usa ka kasilinganan nga naiusa sa pulong sa Eucharistia o naiusa sa ilang kura paroko. Apan nasayod ang tanan nga walay banay nga mahimo o mapundar kun walay relasyon ang usa ka lalaki o usa ka babae nga magkahiusa diha sa gugma nga way paglubad, gugma nga nanukad sa usa ka panaad nga magkahiusa sa kaayo o kalisod, no? Sa kaharuhay o sa kalisdanan hangtod nga ang kamatayon magabulag kanina. Mauni ang kaminyuon. Ang kaminyuon mao ang dugukan, mao ang pundasyon sa usa ka pamilya. Ang usa ka pamilya mao ang pundasyon, dugukan sa usa ka basic ecclesial communities. O ang simbahan din sa Pilipinas nasayod ta nga mahimo ni siyang matuod nga simbahan. Gyud nga simbahan. Kun ang mga tao, mga sakop niini nagpuyo sa usa ka katilingbanon, usa ka kahiusahan, o nahiusa sa usa ka misyon, diha sa kasilinganan na mahitabo sa basic ecclesial communities. Diha sa panaghiusa sa magtiayon, matukod ang usa ka banay. Ugani, mahibaw-an o masinati sa usa ka tao kung unsa ang otoridad, unsa ang siguridad, unsa ang panagambitay na mo'y sukaranan sa dignidad, kagawasan o sa atong pag-inigsunay isip mga tao. Kaya diha sa banay, una na itong makatunan, na doon ay labaw na ito, ang atong mga ginikanan, atong mama o papa, na doon natin tumanon, na doon natin sundo. Unya, diha sab sa banay, no? Kaya bauta nga doon na siya kaligon, dili ni madali-dali, kaya doon na may amahan o ginahan na nagkaminiway, na nagkahiusa. Unya, diha usab sa simbahan, sa banay, pamilya, nakatuna na to, unsa ang pagpaambit kay dunay mama o papa, dunay magtiayon na nagkahigugmaay, na nagambitay sa gugma, yung nagipaambit nila sa usag-usa o gipaambit nila ngadto sa ilang mga anak. Mauna, the first experience of freedom, diha, gyud, sa banay, tungod sa inahan o sa amahan. First experience of security. First experience of fraternity. Kini mga nindot ng mga butang diha sa banay. Apan, ang banay, dunay duha, maingon na itong haligi, na mao'y pundasyon, mao'y galigon, o kini ang kaminyuon. Subo kayong palandungon karon na daghan kaayo mga pwersa na buot, muguba, nining maong kaminyuon. Daghang lain-laing mga
gahom. Namut mugunob nining maong panaghiusa. Nga maoy tuburan. Sa banay, ang banay, maoy dugukan sa katilingban o sa simbahan. Kaling pag-legalize pananglitan ining diborsyo. Sa way hinungda. Pwede ra yun na bungkagon ang kaminyo tungod sa mga usa o lain nga pamahagi. Kining panghuna-huna nga di na mga anak. Kaya ang anak, problema. Huwag ikapaka. Kining sitwasyon nga hindi kumingon nga sayo apan subo nga palandungon nga daghang mga kaminyoon nga nahitabo sa usa ka lalaki o usa ka babae nga lain-lain yun ang tradisyon, lain-lain ang kultura. Dili tungod kaya nagkahigugmaay o naghianay din sila apang tungod sa kalisod. Unya, kaya gitawag ron na same-sex marriage. Maunsa ka ang kaminyoon kung kining tanan maunay atong subayan. Isip katawan, isip katawan. Maunsa ka ang atong banay. O pwede rang bungkagon ang kaminyoon anytime. Maunsa, kini nakita ani. Sa daghang mga kabatanunan karon na maoy produkto sa panagmungka. Nga, lain pa yun. Wa mag diborsyo pero nag separate tungod sa kwanton. Napugos og langyaw ang inahan, amahan, manrabaho sa gawas. Aron lagi matabangan, mapakaon ang mga anak, makapaiskwela. Pero subo ang sitwasyon. Nga nindot kayong tinuha apan pag-uli ang ilang relasyon sa iyang asawa o sa iyang bana may naguba o ang mga anak mao'y nagkatibulaan. Apan sa tinud-anay, doon na pa'y nindot kayo. Kaya siya, nahitabo na, subo nga palandungan. Pero di ta magwaog paglaong kay daghan kaayong mga magtiayon karon nga muhimo o mga saad nga bisan pa sa mga pagsuway nga ilang mahiaguman sa daghan nga mga kalisdanan nagpailob, nagpaabot, nagpinasayluay o midawat sa usag-usa. Sa uban tingaling dapit, apan dinhi sa ato sa nasod, naa pa ang kabililhon sa mga tao nga buot magminyo. Naa ba gyapon ang pagdawat nga kining kaminyoon gasa sa Ginoo, sakramento kini, ulabaw sa tanan, adunay bili sa kinabuhi sa banay, kinabuhi sa katilimban, kinabuhi sa simbahan. Mubitaw na sa giingon ko sa miyagi na kong pagpaambit niya, naagyapon ta, magtapok gyapon ta sa kalipay o sa kalisod, sa kahamugaway no? O sa kapait. Tungod kay nituo man ta, kung unsa kabililhon ang kaminyoon nga maoy sukaranan sa atong banay, sa atong kinabuhing katilingbanon. Timan eh, unsa ang gihiusa sa Dios? Dios ra ang makabungkag niini ang kaminyoon. Manginao ta ng tanang mga minyo, mag-asawa, dinhi sa ato sa nasod, makabaton yung kaligon o desisyon na magpabilin na usahang tod sa kahangturan, bisan pa man sa daghang mga pagsuhay na ilang diya to lang. Manalangin unta ka nato ang Ginoo, nalagasa ka nato sa grasya, sa pagtuo, aron ikapaambit sa uban. Thank you.
pangalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kaninyo. Nga igsuon atong gisaulog karon ang piyesta sa usa sa mga apostoles ni Kristo. Additional na ni nga apostol, dili na ni kauban sa 12 nga unang apostoles, si San Bernabe, ang kauban ni San Pablo sa pagsangyaw ngadto sa mga pagano. So usa ni siyas nakahimog pagsangyaw aron muabot dinhi ang pagtuong Katoliko kay mga pagano man ta, dili man ta membros mga Hudiyo. So uban kaniya atong andamon ang atong kaugalingon samtang padayon tang magampo alang sa atong mga kaigsuunan nga naapektuhan karon sa COVID-19 ug sa mga tao karon nga anaas kahasol sa ilang hunahuna ug kasing-kasing ug mga nasod nga nagkagubot nga magmalinaw na unta sila. Atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaloy-i kami. Ginoo kaloy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaloy-i kami. Kristo kaloy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaloy-i kami. Ginoo kaloy-i kami. Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nong hari. Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo. Nagapasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, buktong anak sa Amahan. Ginoong Dios, kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluyi kami. Ikaw nagalingkod sa tuos Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. O Dios, nagbuot ka sa pagpinig kang San Bernabe, puno sa pagtuo o sa Espiritu Santo, alang sa pagkabig sa katawhan, itugot nga ikasangyaw ang Ebanghelyo ni Kristo sa pulong o sa buhat, nga iyang giwali sa dakong kakugi, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang gahom sa Ginoo diha kanila og nagdaghan ang nanuo og nangakabig ngadto sa Ginoo. Ang balita may tungod niini midangat sa simbahan sa Jerusalem busa ilang ipaadto sa Bernabe sa Antioquia. Sa iyang pag-abot didto og sa nakita niya nga gipanalanginan pag-ayo sa Dios ang katawhan, nalipay siya o gidasig niya silang tanan, nagmatinumanon o nagmatudon sa Ginoo sa kinasing-kasing gayod. Si Bernabe o sa kamaayong tao, puno sa Espiritu Santo o sa pagtuo. O daghang mga tao ang nakabig ngadto sa Ginoo. O niya miadto si Bernabe sa Tarso aron pagpangita kang Saulo. Sa dihang ikapalagan niya si Saulo, gidala niya siya sa Antioquia. Sulod sa usa ka tuig silang duha nakikita sa mga magtutuo o gitudloan nila sila. Ang mga tinunan gitawag ng mga Kristohanon sa unang higayon dito sa Antioquia. Sa simbahan sa Antioquia, dihay mga propeta o mga magtutudlo nga si Bernabe, si Simon nga giangaag Negro, si Lucio taga Serene, si Manaen nga
na matuto uban sa gobernador Herodes ug si Saulo. Usa kadlaw ni ana, samtang nagsimba sila sa Ginoo ug nagpuasa, miingon kanila ang Espiritu Santo. Igahin kanako si Bernabe ug si Saulo alang sa buhat nga mo hinungdan sa pagtawag ko kanila. Busa nagpuasa sila ug nagampo ug gipandungan nila sa ilang mga kamot si Bernabe ug si Saulo ug onya gipalakaw sila. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsorio. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran sa iyang makaluluwas nga gahom. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran sa iyang makaluluwas nga gahom. Awit di ang Ginoo usa ka bag-ong awit kay nakahimo siya og katingalahang mga buhat. Ang iyang tuong kamot nakakabuot og kadaugan alang kaniya ang iyang balaan nga bukton. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran sa iyang makaluluwas nga gahom. Gipahibalo sa Ginoo ang iyang kaluwasan sa atubangan sa kanasuran iyang gipahayag ang iyang katarong. Nahinumdum siya sa iyang kaluoy ug iyang gimatinud-anon alang sa balay sa Israel. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran sa iyang makaluluwas nga gahom. Ang tanang kaotlanan sa yuta nakakita sa kaluwasan nga gihimo sa atong Dios. Awiti nga malipayon ang Ginoo, kamong tanang kayutaan, singgit kamo sa pag-awit, awit nga pagdaig. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran sa iyang makaluluwas nga gahom. Awitig pagdaig ang Ginoo pinaagi sa Alpha, diha sa Alpha og sa mananoy nga awit, diha sa trompeta og sa tingog sa budyong, pag-awit kamo nga malipayon at ubangan sa hari, ang Ginoo. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran sa iyang makaluluwas nga gahom. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, lakaw kamo og isangyaw ang ngahapit na maghari ang Dios. Ayuhan ninyo ang mga masakiton, banhawa ang mga minatay. Hinlui ang mga sanlahon ug abuga ang mga yawa. Nakadawat kamo nga way bayad busa panghatag kamo sa way pagpangayog bayad. Ayaw kamo pagdalag kwarta, kwartang bulawan, plata o bronse. Ayaw kamo pagdalag puntil sa inyong pagpanaw ni ilisan, ni sapatos, ni sungkod. Ang mamumuo angay hatagan sa iyang suhot kabuhian. Inigabot ninyo sa usa ka lungsod kun balangay, pangita kamog tawo nga moabi-abi kaninyo og pabilin uban kaniya hangtod nga mubiya kamo niadtong dapita. Inigdayon ninyo sa usa ka balay ingna ang tagbalay. Ang kalinaw maguban kaninyo. Kung mudawat kaninyo ang tagbalay, ibilin kanila ang inyong panghinaot sa kalinaw, apan kundili bakwia ang inyong panghinaot. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kung wala pa ang mga apostoles, tingali, waon tataron magmisa dinhi. Kung wala pa sad sila magsunod gyud sa kanibitang instructions ni Kristo, unya labaw tanan sa ilang pagsunod,
nagpakamatay pagyud sila tungod sa maong obedience, wa unta taron magmisa dinhi. Dili mo ganahan magpasalamat sa mga apostoles. Nakaroon, ang ato sang misyon, sama sa nila ni San Pablo, Bernabe, o uban pang mga kauban, ang pagpadayon niining maong buhat sa pagsangyaw sa kaluwasan. Utan ang naatay pagsangyaw 2021. Pero ang pangutana, andam bakatang mutuman sa instructions ni Kristo aron mahimo tang maayong magsasangyaw. Kay sayon raman ang pagingon, musangyaw ko. Asa karon ingon ani nagsangyaw ko. Niya ibutang sa YouTube, basahon o paminahon, wala, sangyaw na. Dili ba yan na maoy instructions ni Kristo nga ba-ba-ra or kalanti pra sa una-huna ang atong ipresentar kung dili konkreto gyud nga buhat. Niya unsa mang buhat ah? Kana bitang buhat nga muresulta gyud og kalinaw. Karabang magmalinaon tungod sa atong buhat. Ngikono, ibalwita ko nun ang inyong gibuhat karon. Mo resulta bas kalinaw? Kaning pagpanghatag o amelioration. Ang sawan, naka mo resulta sa kalinaw? Kining atong pagsigi o social distancing, quarantine, kaning pagmask, pagkuan sa kaning kamot, panghugas, mo resulta bas kalinaw? Kamo diyaw, nagmalinaon mo. Unsa may timaan sa tao nga malinaon, kanabitang mawa ang kahadlok, mawa ang kabalaka, nga tungod sa atong pagsangyaw, mawa ang ilang kahadlok, mawa ang ilang kabalaka. Mao na siya. Niya unsa may gisangyaw sa mga apostoles, nga gitsudlo ni Kristo, aron mabatunan ang kalinaw, mawa ang kahadlok, mawa ang kabalaka, ang kaluwasan sa kalag. Nagsangyaw sila sa kaluwasan, salvation. Niya asa mo na magsugod ang salvation? Anha sa atong pagpaminaw o pagbansay sa sugo ni Kristo. Mao man bitaw nga si Kristo di ay instruction siya diri sa atong ebanghelyo nga ngadto nila sa mga apostoles, ningon siya diri nakadawat mo sa ni butang rin nakadawat kamo nga way bayad sa ato pawa nila palita ang ilang gahom, ang ilang kinabuhi, ang ilang tanan nga nakatunan, wa sila magbayad. Nya ningon sa densiya, busa panghatag kamo sa way pagpangayog bayad. Kanabitarong atong knowledge nga gihatag sa DepEd o sa CHED, nanay bayad wa. Usually ang atong educational system bisag public pagani naagyoy bayranan. Naagyoy bayranan. Nya kay naa may bayranan ang mga estudyante sa dinhi graduate hasta ang mga ginikanan maningil sag bayad. Nindot unta to kanang wagyoy bayad. No na. Nya ka mo kusog ba mo maningil og bayad? Di man mo motingog. Ikaw di atel, ningil kagbayad der? Ligya pong tingog, sister. Atong liktor, ningil tingaligya pong nigbayad. Ang pare, di maningil og bayad. Oh, mingon pa mi, kadako na mo gasto seminaryo, niya maura ninyong stipend. Labi na giyod, og mo improve ng among ranggo, mamonsenyor, maobispo, ala, madlok na tadi mo bayad. Mauna siya. Naanad na taan iba nga framework og maoni maghatag og kagubot, maoni ang maghatag og kabalaka, maoni ang maghatag og kahadlok kanang mangayo na tagbayad. Ang entitled nga bubayad mahadlok na, makuyawa na og wa na ikabayad, labi na karon na nihagba ang atong ekonomiya. Nya magsigi tag pangayog bayad ang magkagubot kita, magrally kita, di ba? Wow na,
Nya unsaon pagbangon sa ekonomiya o kitang tanan mangayog bayad. Ambot lang. Libog yung kutaw na to ani. Ayaw pangayog bayad. Unsa may imong ihatag? Kalinaw, kalinaw. Mao na iyo na instruction ha. Nya ikaduhang instructions ni Kristo nga specific kayo ingon din siya ayaw kamo pagdalag kwarta. Kwartang bulawan, plata o bronse. Ayaw kamo pagdalag puntil sa inyong pagpanaw ni ilisan, ni sapatos, ni sungkod. Kana, pasabot, ayaw gyud pagsalig anang mga butang, anang salapi sa imong pagsangyaw. Ayaw gamita nga tungod kay dato ka, kay tungod kay pari ka, kay tungod kay obispo ka, kinahanglang paminaw ng imong pagsangyaw. Dili, ang tinuod nga magsasangyaw di ay mga igsuon kanang maliwat nila ni San Vicente Ferrer, nila ni San Roque, San Isidro Labrador, San Francis of Assisi, ug uban pang mga santos nga wa gyud magsalig og butang, wa magsalig og kwarta, wa gani magsalig sa ilang kaugalingon. Muna, ang mga apostoles, gipangpatay gito sila. Kaya nga naman, wa man sila gisaligan. Kunya, umuduol sad sila sa ilang isig katao, og patyon, okay raman sad. Kaya nga naman, wa man ko kay gikawilihan. Ah, sige, nakay balay dako kayo. Nga napadyo kay kwartang purting daghana. Naimutio ni mong pistola, kay patyon ka, kulbaan ka o dili? Uy, purting kulbaan. Kaning pare, daghan kay kulikta, naay mo kulga nga patyon ti kapatid. Kulbaan ang pare, dili. Uy, di gid mi kulbaan. Di na lang ni mo gawas. Dali kitang kulbaan, dali kita maratol, labi nagtawag-tawagan ta, or kana ganing sindan ta, o misis, nga wata kahibaw, niya mong pangandam, mubo na lang ang imo mga takna. La, patay ka niya, kulbaan na ka. Pero wadyon kay kwarta, wadyon kay gisaligan, nga kwarta, wakay butang, wakay giklaim, nga imo. Ini ngayon, mubo na lang imong panahon. May ngayon ka, the end is near. Kanta lang ka kung saan ang kanta ha? And now, may kanyang kanta nga titing. My way. My way. The end is near. Anya, mabalaka ka. Wa. Ana. Ala, sige, sugdi ni ninyo. Ay mo pagsalig. Ayaw pag-claim na naa kay imo. Ayaw pag-claim ang imong yuta, balay, kwarta, o uban pa. Apil na sad, ayaw pag-claim o tao nga ika mo ay tag-iya ng tawhana. Diba, malinaon kay ka. Nga inigsulti ni mong atos imong isigataw, bahin o Ginoo. Makumbinser dayon na sila. Kaya nga naman, nakita nila ang imong kalinaw. Labi na diyong na inaigos COVID, niya imo lang ingnon, relax lang, relax lang. Yun siya, rabiha ko rin mo musulti, nanara ka mo ingon, relax lang siya. Oh, nga ako gani, duha na man gani patay, akong mama, akong papa, relax lang. Yun siya, duha na dahi imo, ang ako lagi, wapa lagi namatay. So, oh, ako gani, duha na namatay, is COVID niya, relax man gani ko. Yun siya, nga nung inaana man ka, ka-insensitive good ni mo. Niya may ingon dayon ka, gisakitan ko eh, pero nasayod man kung naa may pagkabanhaw, na may kaluwasan. Adto ta mag-reunion dito kay wa nay COVID dito. Di na nakaabot ang kanang gikaswuhan dito langit. Di nakaabot eh. Din he, sao-sao na tong tap-tap. Ana agi mapositive ani karon taud-taud. Wai siguro ang gawali kay wa magtap-tap. Oh, makalikay dai tana. Dai ta kalikay dis kalibutan kana mga sakit kalikay dai tana. Muratag naglikay-likay sa tong anino, maabtan kitag sakit. O dili man karon sunod adlaw, sunod tuig, masakit yung ka. O di man's virus, adto's corona. O di's coronavirus, adto ka sa bangga sakyanan. Lunods, barko, crash, aeroplano. Anha ka di ang mga matay, kalikay dahi tana. Dili yun. Ang ato ragi yung malikayan dinis kalibutan, nga siguro yung kong makalikay ta, kung gusto lang kitang mulikay. Kanag yung sala. Kaya gina natong likayan ang sala. Nya kita ra ba noon? Mo justify na hinoon. Di ta kalikayan ang sala, oy. Hasta kami mga pare, di ta kalikayan ang tao ra gutago na. Aw tinuod man sad. Pero kanang sakit, kanang mga masakita, kanang mamatay ta, di na malikayan, oy. Ang sala, malikayan. Ug ang sala, maoy kamatayon sa kalag ug lawas.
Maunay tinuod nga kamatayon nga atong isangyaw, hadloko nato ang mga tao anang sala. Dili kay i-justify ang sala. Maunay atong gustong buhaton, inakanang pagpangabit, makapahimo ginanimong maadtos impyerno, ihunong na ng kabit. Ano? Niya mohonong tong nangabit. Doko-doko rin ito. Lami pa man. Unya na lang. I am not yet ready. Ano? Unang ubansad. Mga buangon kay istanan. Likay na. Pero kamatayon. Masakita. Gibuang rataan eh. Napalikay-likayon. Mga matay rataan eh. Likay ang salao. Di ba hasta ka na mga sakit sa lawas? Mawagtang na. Likay rin ko ng sala sa kaulag. Mawagtang na ng prostitusyon. Di ba wala na sa AIDS? Mawagtang na ng homosexual activities, wa na sa ng AIDS or muminos nagmaayo. Likaya na kuning atong kadao, kining atong pagkahakog, kining atong pagkahakog sa kwarta, sa dungog, sa power, o sa gaho. Likaya na kuning siya, mawagin ng coronavirus. Sige, manindog na ta. Mga igsoon, sa pagpamati nato sa mga madasigong pulong ni Kristo diha sa mga ebanghelyo gumikan sa mga apostoles, masaligon kitang mudangop ngadto kaniya, busa moingon kita, amahan patalinghogi kami. Amahan patalinghogi kami. Nga ang nangalagad sa simbahan magpadayon sa ilang mainitong pagpangalagad sa walay pagpaabot ug bayad, magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghogi kami. Nga ang matag nasud ug ang matag tawo nga nagdumala niini makabaton na ug kalinaw kahiusa ug gugma, magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghogi kami. Nga pinaagi sa pangaliya ni San Bernabe Apostol ang mga masakiton sa atong banay makabaton ug kaayuhan sa lawas ug kalag ug magpadayon sa pagila ug pagdayeg sa buhi nga Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghogi kami. Nga ang mga misyonero lukop sa kalibutan makadani og mas daghan pang katawhan pinaagi sa ilang mga panig-ingnan sa pagtuo, paglaom ug paghigugma, magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghogi kami. Nga ang sulugoon sa Dios Teofilo Kamumot obispo mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghogi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghogi kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag ug financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga tagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug malampus unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghogi kami. Nga ang mga nangamatay makabaton na sa kalinaw ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghogi kami. Mahigugmaon og tunhay nga Dios, paminawa ang amo mga hangyo kanimo. Dawata ang among pangamuyo nga gitubuy namo diha sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako og ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, santusa sa imong panalangin kining gihalad nga gasa tungod sa imong hatag. Magpasiga unta kini kanamo pinaagi sa kalayo sa imong paghigugma kay kini ang nakahimo kang San Bernabe sa pagdala sa kahayag sa ebanghelyo ngadto sa katawhan pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo.
Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o matarong. Santos nga amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit kay imong gitukod ang imong simbahan ibabaw sa mga apostoles aron mubarog kini nga ligon hangtod sa kahangturan ingon og timaan sa imong kasantos dinhi sa kalibutan og magtanyag sa langitnong mga pagtulunan aron pamation sa tanan nga katawhan og busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayod ikaw o Ginoo ang tuboran sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristong among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag nining ngadto siya mga tinun-an og miingon. Dawatak kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis mipasalamat kanimo pag-usab mihatag niini ngadto siya mga tinun-an og miingon dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pans kinabuhi o kalis kaluwasan, nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayon nga muatubang o mualagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuan nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo sa tanang mga pari, mga relyoso, mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay labi ng among gipamisahan karon ug kadtong nabiktima sa COVID-19. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba diha sa mga online nga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios uban kang San Jose ang iyang putli nga bana uban sa mga apostoles sama ni San Bernabe uban nila ni San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan uban kanila amo ikaw nga daigon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita karon pagsangpit sa tulangit ng amahan, ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Amahan namo, anaa ka sa langit, pagdaigon ang imong ngalan, moabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit.
ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlawa, pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunoa luwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan atagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manonobos kay imo man ang inharian ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesus Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako ang imong kalawat kanimo apan ipamulong lamang og maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Hesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibukang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Amen. Magampo kita. Kaming nakadawat sa pasalig sa kinabuhing way katapusan, nangaliupo kanimo Ginoo nga kining among gihimo aron paghandom kang San Bernabe nga apostol sa dagway sa sakramento, among madawat sa dayag nga pagsabot. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. O Dios, among amahan, misangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan. Ngaunta, mapanalipdan mo kami batok nining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliupo kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita ug kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliupo usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesus Kristo imong anak
nga nagapuyo og nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calongsod, iampo mo kami. San Vicente Ferrer, iampo mo kami. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos nun nga kalinaw niya mahitabo ra ni siya kun magsigi sa tagsangyaw sa kaluwasan. So inautunta no nga padayon tang magampo. Una, magpasalamat as tanan nga mga nagsigi og donate ro nato na may nagsigig panghatag para aning atong projects. Inautunta nga daghan pang grasya ilang dawaton sad in return unya daghan pa untang mo hatag nato na man tay mga palitonon nga di nato mada og unya-unya o no kining atong center aisle ato ning ipa granite mahal-mahal tingali na siya niya ang atong kining mga suga na palit naman ang ato lang katong dako usan nga electric fans diha dagko wa pa koy kotisyon ato og pila may sa totog mabutang kay haron dili kay ta maalimutan og ang atong tiles din hi palitonon pasad siguro na gini sa di gini mo minus sa mga 700 tingali 1000 dili 700 pesos ha amo na magampo ta kay ang simbahan iyaman ni sa Ginoo, iyaman ni sa katauhan. Naman sa panghikapos Ginoong mga kasing-kasing, no? Sige, manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, ana usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makaagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagi sa pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdai.